Dunay hangyo ang pipila ka environmental group sa Davao City sa planong pagputol sa mga nara sa Matina alang sa road widening project sa maong area. Ani ang dugang detalye sa live report ni Sheila Vergara Rubio. Sheila. Sara, nakaabot na usab ang maong mulo ngadto kang Mayor Inday Sara Duterte ug giuyunan sa mayor ang panawagan nga kung mahimo dili pamutlon ang maong mga karaang kahoy. Kini mao ang sulat sa mga environmental group ngadto sa DPWH-11 nga paghangyo nga unta usbon ang plano sa maong ahensya nga pagputol sa 8 ka punuan sa nara sa atubangan sa Ateneo de Davao Grade School alang sa paghimuong laybay o road widening project. Ang nara nga national tree sa nasod makonsidera nga pahurutay na. Busa dili angay nga putlon, hilapi pa nga gasaka ang urban heat index sa syudad. Busa gikinahanglan ang mapunuan aron maminusan ang kainit ug polusyon. Pwede lang dili na jud unta bawasan ang mga kahoy sa urban areas. Kung pwede pa kay dungagan nato nga dungagan, no, dili lang jud nato siya bawasan. For now, manggod ang among ginapaabot nga unta, no, kay nagsulat naman ni sa DPWH amo pong i-copy furnace si Mayor Inday. We are hoping, no, na ay makitabong negotiation. Nakaabot sa mayor ang maong concern ug sumala niya nga kung dunay igkasugyot ang mga environmental group nga paagi nga mapadayon ang proyekto nga dili maputol ang mga kahoy, mas maayo nga ilakip kini ug presenta ngadto sa DPWH. Nasabtan sa mayor ang punto sa maong grupo ug bisan siya masayangan kung putlon ang maong mga nara. Of course, we want more trees. Nagsige man ganita og tanom, no, og nagatriplan kaning month of November for Clean Air Month. We planted more than 100 trees, no, para madunagan ang ato mga punuan na sa Davao City. Gilauman sa mga environmental group nga dunay dialogo nga mahitabo lakip na usab sa Ateneo tingalig dunay masabutan nga mas maayong solusyon nga papatuman ang proyekto nga dili masayang ang mga kahoy. Sa karon ongoing pa ang feasibility study nato sa mga proyekto, but of course we have taken all factors into consideration including ang impact sa project sa environment. In fact, isa sa mga requirements nga gina-applyan sa DPWH is ang ECC or Environmental Compliance Certification or Certificate of Non-Coverage or CNC from DNR, whichever is applicable. We can assure everyone that we will get the necessary permits before we embark on any project which will require us to replace the said trees kung kinahanglanon. Sara, gilauman ang positibong aksyon o positibong desisyon sa mga hangyo nga mapatuman ang proyekto nga walay mawagtang nga heritage trees sa syudad. Sara. Okay, dagang salamat, Sheila Vergara Rubio.